Human mapabos sa kinalit nga drug test ang mga Kawani sa Homecare Facility sa Dagmayan sa Lapu-lapu. Ang mga Kawani na usab sa Clean and Green ug CENRO ang drug test. Siloan meron din ang sa report. Gipatawag alang sa tigom dinhi sa covered court kining 348 ka mga Kawani sa Clean and Green og CENRO. Apan tumong di ay sa tigom nga mapaubos sila sa kinalit nga drug test. Lakip sa gipaubos sa drug test ang 8 ka mga Kawani sa Homecare Facility nga wala makasalmot kagahapon. Atol sa pagkuha og urine samples, mitumaw ang medyo wa pagsinabtanay. Human usa sa mga Kawani sa Clean and Green may reklamong dili siya komportable nga adunay tawo nga magtan-aw nga siya mangihi. Atong gipasabot nga maunig siya atong procedure sa pagpahigayon og drug test. Dili man nato tan-awon ang imuha. Kung tan-awon man nato kung giunsa nimo pagpangihi, kung wa ba nimo gikandos o imuha ba gyud ang ihi sa pagpangihi. Mura lang siguro di ba, pero makahira gyud mo inigkon. Kahira gyud siya madugay, paabot-paabot lang. Sige nga. Di man jud ko nagamit anang kuan na. Ako sa pwede gyud dugo mo ikuan naron. Wala na tay kuan, wala na budlay ba. Hinoon na hilot raw sabdayon ang wa pagsinabtanay. Si Mayor Jonard Ahong Chan kinsa misusi sa gipahigayong drug test mipahinumdum sa mga Kawani sa ilang trabaho ug sa paglikay sa bisyo sama sa drogas. Well, lunay mga gidudahan nga nagamitan nga naa ni aning departmentuha. So ato lang gisiguro na to na basin og na usab di ay, no, tungod sa ato ang kabalo sila nga doon na gipahigayon nato nga mga drug test sa ubang nga mga departamento. Ang CENRO o Clean and Green mauna ang ikaunom nga buhatan ubos sa Mayor's Office nga napaubos sa kinalit nga drug test. Samtang pulos nagnegatibo sa kinalit nga drug test kagahapon ang mga Kawani ug ang mga minor de edad nga giatiman sa Homecare Facility sa Dakbayan sa Lapu-lapu. Uban ni Jun Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.